So good morning. Gabi na ta naman og set up sa akong motor gahapon. So karon kay biyahe tagbukid nun muna akong yung-yuman. Ipan ako tong mga suga, mini driving light o among top box kay dagan migdala og basig magabinan mig biyahe. Kay 2 days mi didto. So ara. So mo ni atong gibuhat gahapon. Tong set up oh, di ba? Huwag na ako anak kung body hello. So nami sa alay karon nag stop over kay huwag i-check tanan. So tara, let's go. Bagong washing ang motor, bagong pasinaw, ibiyahig bukid, wala eh. Mak pa to? Ha? Ha? Ang siya, bus. Oh, magma pa to, meeting pa sayang mga tao. Na? Wala ka sa padili. Ay susakay. Sakay ka. Ay lang naog. Experience mo na, experience. Kaya tato, o makaya mo na to. Suga sama. Ay taog, ay pagliw ka, ay pagtuko. Maning sapa. Kanto sapa kau dah aku dah gaya. Amin. Cara sapa. Yung sapa guys. Mabora man ni. Dili man lalong mga sapa. Kaya ra hos. Kaya ra kayo basic. Basic ni. Basic di ba? Basic. Basic. Ano yung basic kaya na.
Diba? Easy ba? So guys, bagong washing, pasinaw, ibiyahig bukid. So yung inani yung kadlukan kaya madigya sa akong ligid. Slow toto. Slow toto. Muna no? Turun din. Dia agak sebatu rata. Nakadungog to dili. Apa? Hindi magwala dia. Diba? Biyahe bukid. Kadang siya. Ya to ibutang mo dito. Bumi na panglakad mo. Lakad yung mama na. Lakad. Ito ibutang ni. Diya ara ba? Ito dahil. Balik naman gyapon ta kay. Pwede lagi diri. Lagi dia. Ini mangkut dia. Balik lang dia pun. Dani? Ako sabi ko, i-parking mo daan dali. Kita. Jaga kayak di sini parkingan asal kami agak nih. Kemudian mau bukid. Mau lagi. Dere. Nagyanon guys to dito. Dia. Okay. Tapulanon mo libot. Dere na miyagi. Para trail ba trail? Sana i-trail gamay ba? Oh. Ha? Ay nanay tulay. Nanay tulay gamay gimuan na. Diya mi nag-vlog itong ni Agi. Yeah. See, welcome to Kapinunan. Ay man. Ha? Guma pa. Ayaw. Ano mo kita sila? Akan balikan kita kan nang dulu naik kuaun. Nag-on na ba si Lolo? Boleh kan dia? Magumagkan ba do? Mais sila be? Kiram na be? Kira na. Dia utan. Oh. Sudan law. Utan ug bulan. Namang kuan makakan on. Uli. On ba ni? Dagan? Oh no.
Gitu na. Kaya na. Kaulan na. Yan, yan na. Sama nih. Cute kayo. Diba? So, ilis na yung mag-ilis.